Kalibutan nga itong gipuy-an karon, pagkadaghan sa mga butang nga makapauknol, nga makababag sa itong pagsunod sa Dios. Pansubok ay ko mamalandong. Kung ang ginikanan maayong pag-alagad, apan ang mga bata nagyabag. Nga naman, wala na ito nahatagi sa maayong pagtulunan, wala na ito bilini sa mga talambagan nga gihatag sa Dios. Ang pagpili sa dala, makapaglaom, imuha, akoa, kita'y magbuot. Doon ay mga tao, makapaglaom, inay nga moampo sa Ginoo, sila nagpagampo sa Dios kay murag wa may tubag, dito sila magampo sa yawa. Ah, tubagon sa yawa. Daghan sa mga tao gipagtubag sa yawa. So akong gitimbaya ang tanang kapaglaom na to, ang tanang mga viewers nato sa tibuok kalibutan, maayong gabi, maayong buntag, maayong kadlawon sa uban diha. Sa atong mga viewers sa YouTube, sa tibuok kalibutan, no? Di nato ma-mention asa dapit ang dapit, apan atong gitan-aw ang mga feedback, no, sa mga viewers nato isa, uy, na, lahi-lahi nga grupo, lahi-lahi nga lugar. So nini kagabi, makapaglaom, sa akong gisgutan, ikatulo kini nga series sa atong gipigayon nga A Closer Walk with God. Follow me. Mura na yung nga, diha na kasuliyo, sunod nako. Now, sa kasanatian nato, maay nang magsunod ka kaysa maguna. Para sa kuha, mas hayahay ning magsunod kay ang magsunod ka, pwede ka kahimo sa imong action sa luyo, di ka makitaan. Gawas kung muling ang imong gisunod. Kung magsunod ka, bisag kung sa imong himuon, dili ka makita. Pero lahi ang gisulti sa Dios, "Follow me," lahi ni siya nga sunda ko, pero sundan nimo ang tanan ko mga isulti kanimo. Muna, kung imong tanawon ang Matthew Kapitulo 16 versikulo 24. Nagingon din makapaglaom, unang teksto kini nga atong gisgutan diha sa Matthew Kapitulo 16 24. Nindot ang gisulti dinhi, ningon dinhi. Ug unya si Jesus miingon ngadto siyang mga disipulo. So sa may gisulti ni Kristo ngadto siyang mga disipulo, isa nga, "Bisan kinsa kaninyo nga gustong mahimong akong sumusunod, akong followers," oh. Sa ato pa ang mga sumusunod ni Kristo, of course, musunod yun na siya, ha. Okay? "Kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong akong sumusunod, kinahanglan nga unsa? Iyang kalimtan ang iyang kaugalingon, alid-an iyang kaugalingon." Dili po ni sabton nga kung mosunod ka sa Ginoo, malimot ka kag kaon, malimot ka sa imong pamilya, malimot ka sa imong asawa. Dili na buot ipasabot. Ay pasabot, makapaglaom, kung ikaw mosunod sa Ginoo, kalimtan nimo ang mga butang nga makababag sa imong pagsunod ngadto kaniya. Okay? So, kalimtan nimo imong kaugalingon. O sa gisulti, pareho na to, makapaglaom, ingon dinhi, "Og kinahanglan iyang pas-anon iyang cross, og mosunod kanako." Lahi po, no? Kung mosunod ka kang Kristo, kalimtan imong kaugalingon, ug unya, mosunod ka kanako. Follow me. Muna atong hatag pagtagad karon. Makapaglaom, man kami nung danon ang pagkalimot sa tong kaugalingon. Usay manggod, dili ta ka tigayon og sunod sa kang Kristo kon magsitag unahon sa tong kaugalingon, ay akong pamilya, ay akong anak, ay akong mga butang, ay akong mga hayop. Munang lisod kayo. Mahimong babag, makapaglaom, munang nagbasa ko sa kabasahon, unsa man kuno'y mga hinungdan ngano nga dili mulampos ang buhat sa Ginoo. Unsa may hinungdan ngano nga dili magbumungahon ang atong pagbuhat sa Dios. Usahay magunay daghang babag, daghang mga apan. Muna nga kung atong mahinunuman ang gisulti ni Kristo iyang sumbingay, iyang giagda ang taong musunod kani sa ay di sa ko musunod kay moadto uli sa ko kay kining bag-o ra ba kong minyo. Ako sa ingon ako asawa, ay di sa ko mukuyog nimo kay namatay ra bag ako ang ginikanan ako sa itong ilubong. Daghang mga rason. Ang ingon si Kristo dinhi, "Kung bisan kinsa kaninyo gustong musunod kanako, kalimtan inyong kaugalingon. O gunya, pasano ng cross, og sumunod kamo kanako." Makapaglaom, kung imong tanawon, ang cross o ang yugo, lahi-lahi na. Ha? Ang yugo, responsibilidad. Ang cross, lulan. Nausa may kalain na, makapaglaom. Pasaan ang imong cross. Nagunaw na ako maghimong acronym sa cross. Of course, ang C din ha, ako ang mga crisis, crisis. So, Ang una gyud sa cross kanang mga krisis nato, krisis sa bulsa, paninapi, wa tay kwarta, ah, lisod kaayo isunod sa Ginoo kwarta. Usay makapaglaom ingon ta, "Kung musunod ko nimo, pila man po'y ako madawat?" Kanuno mo sa Matthew 14, nakita niya ang mga tinunan, sugod siya kuha sa mga tinunan, pagkakita niya, "Sunod kamo kadako, mga ngisda. Sunod mo nako, kay himuon ta mo mangisda sa mga katawhan." Gibiyaan nila ilang sakayan, gibiyaan nila ilang panagat, wag isingon niya, "Pila may makuha na mo kung musunod mo? Pila may among sweldo?" Wala na. Ang sumakapaglaom, kalimtan nato ang tanan nga makababag sa atong pagsunod kang Kristo. That is why, follow me. Take up your cross and follow me. Makapaglaom, kini nga mga punto, mura bag lulan alang kanato o bugat, murag lisod kaayo nato himuon. Kalimtan ang tanan gani kung imong tanawon pagbasa padayon ni pagbasa, kalimtan pa bisan imong pamilya. Ah, dili kalimtan. Apan ilabaw nimo ang imong paghigugma sa Ginoo, labaw kay sa imong pamilya, labaw ka sa mga butang nga naa kanimo, labaw sa imong anak. So, labaw ang imong pagtagad sa pagsunod kang Kristo. Apan kita makapaglaom, mahimong babag usahay ang mga butang sa tuang kaugalingon. Muna nga, si Haring David, siya nagasulti, makapaglaom siya nga gusto na ako musunod gyud sa Ginoo. Wala gyud sa iyang hunahuna, makapaglaom. Of course, wala gyud sa iyang agenda nga adunay mga adlaw nga nagplano siya nga di sa musunod sa Dios. Gani iyang gihatag pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kung imo tanawon ang Salmo 119, 101, ingon dinha, "Ako nagatipig, ako nagaamping sa akong mga tiil, nga dili ako makahimog dautan, ni magasubay sa dautan nga dalan." Nagaamping. So si Hari David, makapaglaom, nagaamping siya nga dili siya makasubay sa dautan nga dalan, aron siya makasunod sa pulong sa Dios. Nindot, no? Ampingan ako akong kagalingon nga nga akong subayon nga dalan kanang mga maayo ra nga dalan, kanang mga buluhaton nga makapahimuot sa mga tubangan. Aron ingon siya, aron ako makasunod sa imong pulong. You see? So, kung ikaw mosunod sa pulong sa Dios, imong alid-an, imong dumilian ang mga butang nga sukwahi sa gipamulong sa Dios pinagi siyang pulong nga atong mabasa. Sukwahi nga kinabuhi. Uyon sa imong pulong, magkinabuhi ko nga imong kahimutan. Nagpadayon, makapaglaom. Dinhi sa New Living Translation ingon dinhi, "I have refused to walk on the evil path." Kaniha sa lahi nga version, makapaglaom, ingon siya dinhi sa Today's Living Version, ingon siya, "I keep my feet from every evil." Gikan sa tanang dagta sa pagkadautan. Pero dinhi sa New Living Translation, ingon siya dinhi, "Akong gidumilian ang paglakaw diha sa bisan unsa nga dalan nga dili mayo, aron ako magapabilin nga masinugtanon sa imong pulong." Aron ako magapabilin masinugtanon. Sa ato pa, makapaglaom, naa sa ato ang pagpili. Mahimong pilion nimo magsubay sa dalan nga maga makalipay kanimo apan makapasubo sa Dios. Mahimong subayon itong dalan nga diin sukwahi sa kalagdaan nga iya sa Dios, kabubuton si Ginoo. Apan pilion nato, ingon dinhi sa David, "Apan akong gipabilin nga ako magpabilin nga matinud-anon diha sa imong pulong. Ako masinugtanon diha sa imong pulong." Mo nang di gyud ko nagdumili gyud ko paglakaw sa bisan unsa nga dalan nga kasupak sa imong kabubuton. Naunsa mga dalan atong subayon? Kung ikaw maglakaw, makapaglaom, musunod ka kang Kristo, walay lain nga dalan imong subayon kanang dalan nga maghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Simple kayo. Kung gusto ka nga musunod kang Kristo, subayon mo ang dalan nga maghatod kanimo ngadto sa kadaugan, ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Muna ingon siya, si Haring David, ingon siya nga ang imong pulong mao ni ang lamparahan sa akong mga tiil. Dayon siya sa Salmos 119 versikulo 115, 105. Ha? Salmos 119 versikulo 105, 105. Dayon na balang kasulatan, "Your word is what? Is a lamp that gives light wherever I walk." Ang imong pulong mao kini ang lamparahan nagahatag kahayag. Bisan asa ko moadto. Mo'y hinungdan nga dunay mga tao, makapaglaom, nga wala gipanahon sa Balaang Kasulatan mo nang daghang kahiwian sa kinabuhi ang himuon. Apan kung ikaw nagasubay sa pulong sa Dios, nagahatag pagtagad sa pulong niya, ikaw magasubay sa tul-id nga dalan. Ang buot pasabot anang "follow me." Sunod nako. Maglakaw kita nga masinugtanon diha sa Dios sa tanang panahon. Walking in obedience to God. Walk, follow me. Dili walk before me. Dili pod walk with me or walk beside me. Now, sunod ka nako. Sunda ang akong mga pulong, sunda ako mga kalagdaan, sunda ang akong mga regulasyon. Now, kung hinunuman niyo ang atong unang nga pagtuon sa milabay nga Domingo sa gabi, eh, katong backward walk, ang teksto nga gipadako nato dito, katong Jeremias 7:23 ug 24. Nag-ingon dinha magod, nga kini mo ako isulti kaninyo, mo ni isugo nako ninyo. Tuman na lang akong tingog. Ah, atong basahon dinha, Jeremias 7:23, sa ingon dinha, "Obey my voice and I will be your God." So, mahimong ako inyong Diyos, pero tumanon nimo ko. Ug mahimo kamong akong katawhan. Okay? Ug maglakaw kamo and walk ye, ah, in all the ways that I have commanded you. Tanan ni gisugo nimo, diha ka mulakaw, mo na yung buhata, mo na yung subaya. Ug tanawa, ingon sa dinhi, maayo ni alang kanimo. Maayo ni. Pero kung imong tanawon ang versikulo 24, nagisgot po diha, makapaglaom, nga, apan sila nagdumili sa pagtuman sa akong gisulti. Apan sila nagpadayon pagsunod sa dikta sa sagutsuton, dautan nga kasing-kasing. Muna makaingon ko, kung ikaw musunod sa gisulti sa Dios, kung ikaw magalakaw, subay siyang dalan, ikaw magatuman siyang kalagdaan. Apan sa kalibutan nga itong gipuy-an karon, pagkadaghan sa mga butang nga makapauknol, nga makababag sa itong pagsunod sa Dios. Makababag sa pagsunod sa iyang mga kalagdaan. Apan naman kapag laom sultihan ta mo, nga karon tingali malipayon ka nga nagasupak sa pulong sa Dios, nagasupak sa kalagdaan sa Dios. Apan ugma damlag. Karon gitagaan pa tag higayon. Pwede pa ta makapaglaom makahimo bisan unsa. Apan mabot ang panahon og takna nga ang Dios mosilot sa tanan nga badautan. Ato nang gisgutan sa milabay nga natong pagtuo, no? Nga dili ta kay makapatuyig sa kaugalingon. Apan atong himuon nga samtang may panahon pa, samtang kita maipaglawas, atong himuon ang paglakaw kauban sa Dios. Nahinunod ko sa diha nga si Haring David tigulang na. Of course, bisan sa David ginihog sa Ginoo, pinili sa Ginoo, pero gibati niya nga kining yutaa, kining kinabuhi, di gyud ni mulungtad nining yutaa. Muna samtang siya gibati niya murag luya na gyud, iyang gitawag ang iyang anak si King Solomon. O si Solomon nga nahimong hari human kan David. Pagtawag niya, niya siya gibilin siyang anak. Mo bitaw niya usab akong akong hunahuna ba nga kitang ginikanan unsa may ibilin nato sa mga anak kung ugaling mawala na ta sa kalibutan. Now niya ang gisulti ni Haring David. Wala lang gibilin si David ngadto kang Solomon. Ingon siya sa Unang Hari, kapitulo 2, 2, 3 ug 4. Okay? Unang Hari, yeah. Kapitulo 2. Ingon dinhi, "Anak ko, ako sa dili madugay, mamatay na." So kaning bilin-bilin bitaw, may maning mamatay nga dunay bilin-bilin kay naabay handumon ang imong mga anak sa imuha. Pero dunay usa ka amahan nga akong nagibalag, akong nahinabi, ingko, "Kumusta man?" Eh sa pastor, akong ibaligya ni akong mga yuta tanan. Ingko, "Uy, ngano ibaligya man nimo tanan? Nga naa man kay mga anak." "Adi na ako binlan akong mga anak og yuta kay mag-away ra na. Ang ibilin ako sila ha, ay ibilin ako sila kining kinaadman. Muna paeskwelahon ako sila, kung doon na sila kurso, muna ibilin ako sa mga anak, kay di gyud na maawayan." O insakto, maayo po ang iyang plano. Kay doon na yung mga magsuon, mag-away lang sa kabilin. No? Murag mawala ba ilang pagkamanagsuon na ay usa ka kining babae, bata pa to sa dito ko sa mua, apan sa diha makapaglaom nga nag wali ko sa kasabado, nagtanaw ko sa mga ko nga siya magpahiyom sa ko, kailan gyud ko ni bayhana. Sa sige na kung tanaw siya, na-analyze ako, gamay pa man kay tuon, karon dako naman kay bayhana. Sa diyan human ang wali, ninduol ko siya, ingon ko nga, "I think I know you." Isa, "Pastor, hindumikin sa Makubi." So, akong gimension niya ngalan, isa, "Nakatimaan pa ginakan ako, Pastor. Kumusta mo imong mama, imong papa?" Sulti din siya, bino, "Pastor, wa mi maayong buot sa mong magsuon karon. Ngano man, kay naglalis mi, nagkaguwot mi sa kabili nilang papag mama nga yuta, ako mas yuta god. So, isa karon ako mo administrador sa yuta nga kabilin sa mama. Pero ako magulang gusto po niyang ilugon, gusto niyang kuhaon ng tanan. Nga unta ayahay naman sa pastor. Na na siya dako kayong negosyo. Of course, ang iyang bana usab adunay trabaho nga dako-dako po nag-income. Pero nga nung interesado gyud siyang mukuha sa yuta. Ikaw ay sabutan ninyo na mga magsuon naman mo." So makapaglawang kabilin sa ginikanan, nahimong gikagubtan sa mga anak na habilin. Naunsa man ang hitabo ah, Sabado to, pagka Miyerkules, nahibaw ako, gipatay naman. Ikoy, naunsa man siya, ning naog siya sa ilang iyang service, kay musimbaan ng Miyerkules sa gabi eh. Pagka naog niya, gipusil siya. Ang gituhuan makapaglaom, ang nagpusil, ang nagpapusil, igsuon ra pod. Nga naman, tungod sa bangi sa yuta. Iko pastilan pagkaluoy. Hinungdan nagkagubot ang puloy-anan ang mga magsuon tungod sa yuta nga kabilin. So say kaning kabilin usahay makagubot insakto akong amigo insa nga di nako binlag yuta ang akong mga anak kay makagubot ra na. Akong ibilin nila kanang edukasyon. Ang ibilin nako nila kanang ilang kurso nga sila bisag asa di gid makuha gikan sila. But here comes David. Sa diya nga si David makapaglaom na feel niya nga murag mamatay na gyud siya, sanak mamatay naman ko, matud pa sa Unang Hari kapitulo 2, kining nako isulti nimo. Gusto nako nga ikaw magbaligon, I want you to be strong and brave. Pastila, no? Gusto nako nga maglig-on ka, unya isog. Mga kapaglaom, nindot nga kabilin. Kay di siya magbilin og yuta, di siya magbilin og kabtangan. Apa isa nga, gusto nako sa di pa ko mamatay. Kung mamatay man galing ko, gusto nako ikaw maglig-on ka. Magmatinud-anon ka. Versikulo 3, tara ba mga kapaglaom? Unsa ingon sa amahan? 3, ingon sa dinhi. Bantayi pag-ayo, obserbahi pag-ayo, ang tanan nga mga requirements nga gihatag sa Ginoo nimo. Sunda kini ang tanan niya mga dalan. Follow all his ways. Mo na gibilin sa amahan ngadto sa anak. Magmatinud-anon ka, ayag biyay ang pagsimba, alagara ang Ginoo, sundang tanang kalagdaan nga iyang gihatag kanimo. Unya ingon dinhi, keep each of the laws. Bantayi ang tanan niyang mga kasuguan, ang mga kalagdaan, mga regulasyon, ingon sa dinhi. O niya, kini gikatakda nga nasulat, bantayi, basaha, unya, tamdi. Nga naman, ingon na bala kasulatan magpaglaom imong padayon og basa, ingon sa di, aron nga ikaw mahimong malampuson. Pasila no? Ang gusto sa amahan nga iyang anak mahimong malampuson. Malampuson kang hari, musunod ako. Kung ako nahimo mang malampuson sa paghari, isa ikaw, bantay lang tanan. Ang gisulti sa Dios kani kanako, isa nga kon ang akong kaliwatan magtamod kanunay sa kalagdaan, siya usa magmalampuson. So that you'll be successful in all you do. Sa tanan nimong himuon, magmalampuson ka. Ug bisan asa ka madto, magmalampuson ka. Pagkanindot kaayo nga tugon sa amahan. Apan mga kapaglaom, ang tugon gyud sa amahan ni David ngadto kang Solomon, lakaw uban sa Dios, you follow him. Si Solomon makapaglaom wala siya nasulti sa amahan pa, wala yung kailangan katugon ako. Ingon ng amahan, mo na ako itugon nimo sa di pa ko mamatay. Sa 4 ingon dinhi, kay kung imo nang himuon, nindot to? Kay kung imo nang himuon, ug unya ang Ginoo maga-amping, magasaad, magahatag kanimo sa imong gikinahanglan. Ang Dios nagasaad, iyang gihatag kanako ang saad nga iyang himuon nga na kanimo. Nagsulti siya nako, ingon ni David ngadto siyang anak, nagsulti siya nako nga kung ang imong mga kaliwatan magakinabuhi ug unya sila kinahanglan magasunod kanako. Magakinabuhi ug magasunod kanako. Magmatinud-anon. Diha silang kasing-kasing Ingon ang balang kasulatan, ug sa ilang kalag. Ngano si may tabo? Ingon dinhi, nan usa kanila, ha? Usa kanila sa imong magkaliwatan, mahimong magalingkod kanunay sa trono sa gingharian sa Israel. Mga kapaglaom, kung magmatinud-anon lang, ingon ang Dios kadto kang David, ingon siya, usa sa imong mga kaliwatan, magapabilin nga magalingkod diha sa trono sa gingharian diha sa Jerusalem. Makapaglaom kay mong tanawon, dunay lima ka mga punto nga gisgutan dinhi ni David ngadto kang Solomon. Mo ni mga instructions nga gihatag ni David gikan po sa Ginoo aron iyang ipahat ngadto sa iyang anak nga mosunod kaniya ingon nga hari. Niya ang lima. Ingon siya, gusto nako nga magmalig-on ka ug magmaisugon. Makapaglaom, mahimo kang malig-on o maisugon kung ikaw magsunod kanunay, kung ikaw mosunod sa kalagdaan o mga tambag nga gikan sa Dios. Lig-on ka. Kung daghang pagsulay, ayaw kabalaka, ang Dios mutabang kanato. Muna ingon siya sa 1:14, 1:14, "Let not your heart be troubled." Tuo lang ka sa Amahan, tuo lang ka sa Dios, tuo sa kanako. Ayaw kabalaka, magbalig-on ka. Unya, unsay kaduha katambag ni David ngadto sa anak? Isa nga, himua lang kung unsa ang tanang gisugo sa Dios kana kanimo. So himua lang. Do what the Lord your God commands. Munay ato bitawng inunta murag legacy ba? Nga kung ikaw ginikanan matinud-anon sa pag-alagad, kung ikaw ginikanan matinud-anon ngadto sa imong Dios, unya imong ipahat ngadto sa imong mga anak. Ang imong mga anak sad mahimong matinud-anon, nindot na kay legacy gibilin sa imong pamilya. Apan subok kay ko mamalandong kung ang ginikanan maayong pag-alagad, apan ang mga bata nagyabag. Nga naman, wala na to nahatagi sa maayong pagtulunan, wala na to bilini sa mga talambagan nga gihatag sa Dios. Muna ka ng bilin-bilin sa di pa ka mutaliwan, maayo biya po na. Apan ang ibilin nimo dili kabtangan. Ibilin nimo ang mga pulong nga magkabilin ang mga bata diha sa pag-alagad sa walay pagkaluya. Nindot kayo ang gisulti ni David ngadto kang Solomon. Eh sa gusto na akong ikaw magahimo sa tanang butang sa mga sugo nga gihimo kung gisugo sa Dios. Bantayi, himua. Unya, ay ikatulong nga tambag niya ing siya, nan sunda ang iyang mga pagtulunan. Sunda. Nalipay kay ko, ako lang ni sa inyo ha, atong Sabado, dito mi sa Bukidnon, tungod sa MSA retreat sa CMM nga mga MSA, mga asawa sa mga pastor. Unya of course, kay pagka-Domingo, na ay kasal sa Davao, nga tambungan sa akong anak. Nga naa sa CMM nagtrabaho sa Hope Channel. O niya, ning una sila uli sa balay, kung sige lang nak, magkita ta sa balay, kay muli po yung human dinhi. Isa na din, kakabot na mo dali, kay mulakaw naman mi, musamig adto sa Davao, kay aron makatabang mi sa andamonon sa kasal. O niya, sa diha nga, nilauna sila sa balay, kami tali-uli na pod, kita ko na ko, pauli na mi. Siya nang larga na mi dadi. Nang lakaw na mi, kay gusto mi nga masayo-sayo dito wabot sa kining Loriga, dito dapita, kay dito ang kasal. Ingko niya, nagampo na mo before ng lakaw. Sa tubag sa anak, isa nga, ay di naman na kinahanglan nga imo pag ipahinumdum kay mo man inaandan na mo sa gagmay pa. Para bag gikumot ako sing kasing nga ang gitudlo sila sa gagmay pa, isa nga nung di na kinahanglan ipahinumdum pa. Kay mo na naamong naandan sa gagmay pa. Makapaglaom, kanang ibilin na to sa mga bata nga sila magmatinud-anon, mainampuon, masaligon sa Dios, sa gagmay pa imong hatagan sa pagtulunan, hindi kadagko nila mo na insakto ginaingon nga sa proverbio nga tabangi bansaya ang bata sa dihang gagmay pa, ini kadagko nila di na sila mutaliwan sa imong gipangtudlo sila. Makapaglaom, ang giingon ni David ngadto kang Solomon ay sa follow his teachings. Sunda lang iyang mga pagtulunan. Unya tumana ang tanan. Dili kay tumana ang duha tulo, tumana ang tanan. Obey everything. Sa tanan gisulti sa Dios, gisulti niya nako nga akong gihatag nimo, tumana lang yun ang tanan. O niya, kung tumanon nimo tanan, ingon din and you will be successful. Mulampos yun ka. Mulampos ka nga paghari, mulampos ka sa imong tinguha, mulampos ka sa imong mga plano, mulampos ka sa imong unsa, sa imong mga buluhaton. Muna kining lima ka mga punto nga gibilin ni David ngadto kang Solomon. Makita nimo, mahinungdanon biya ni nga ibilin po nato sa mga anak. Bisan kung dili pataingon nga ibilin na to kay mutaliwan na ta, no. Mintras karon sayo pa, naa pa kay igong kusog. Kinahanglan imong ipahimangno sa imong anak, mo ni imong buhaton, nak. Gusto na ako magbaligon ka sa pagalagad. Gusto na ako nga diin imong himuon ang tanang isulti sa Dios nga imong pagabuhaton. Gusto na ako nga imong sundon ang tanang pagtulunan nga sa Dios. Gusto na ako nga imong tumanon ang tanan niyang kalagaan kay kung imo nang himuon, mulampos yun ka. Makapaglaom, sundon nato ang mga talambagan nga iya sa Dios. Just follow me. Muna makaingon ko, I choose to obey God. Akong pilion ang pagtuman sa Dios. Nga naman, kung gusto kong mulampos, I have to follow Him. Kung gusto kong mulambo sa akuang kinabuhi, kung gusto kong mutaas ang akong kinabuhi sa kalibutan, I have to follow God. I have to obey God. Muna ingon din ha, makapaglaom sa Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 20. Deuteronomio 30, versikulo 20. Kung imong tanawon din ha, niya ang gisulti sa balang kasulatan. Ingon siya, "Be completely faithful." Ayon ang be partially faithful. Be completely faithful to the Lord. Ay magmatinud-an tayong sakto ngadto sa Ginoo. Nga naman, sa Ginoo nga atong Dios. And then higugmaon nimo siya. Love Him. Og himuon nimo, buhaton nimo ang tanan niyang gisulti nga na kanimo. Makapaglaom, ang tuyo sa Dios, ikaw maghimong hingpit nga matinud-anon sa imong pag-alagad sa Dios. Higugmaon nimo siya ug himuon nimo ang tanan, makapaglaom, nga unsa nga iyang gisulti nga na kanimo. So, unsa gisulti sa Ginoo kanato? Atong ipahat nato sa mga bata unya ilang kinabuhian mo na ibilin nato nga sila usab mosunod sa Dios bisan kung ikaw wala na sa kalibutan. Nga naman, tungod kay siya lang, matod pa dinhi sa padayon nga gisulti sa balang kasulatan, tungod kay siya lang ang unsa, ang makahatag kanimo sa kinabuhi. Siya lang, walay lain. Ngano musunod ka sa Dios? Ngano maglakaw ka, makapaglaom, nga musunod ka sa mga talambagon ngay sa Dios? Kay walay lain nga maghatag kanimo sa kinabuhi. O niya, siya ang maghatag kanimo sa kinabuhi nga tag-as, nga hataas kapag kinabuhi. Let you live a long time. Siya maghatag kanimo sa kinabuhi nga moabot ka sa hingkod nga panuigon. Apan pilion daan karon, tumanon daan iyang kalagaan, sundon iyang tingog nga mo'y magagiya kanato. Apan usay, makapaglaom, doon ay mga panahon nga maabot ta sa punto nga mag mapili ba asa man ta, dili ta sa tuo o dili ta sa wala. Muna ingon ko nga sa diha nga maabot ka sa crossing sa imong kinabuhi, adunay pilian na nimo asa man ka mo subay. Kay balo ka kini dalana maayo, kani dalana dautan. Apan kaniya ka sa kalibutan, usay magdodo ka, asa man ko? Dinhi ko sa kalibutan malipay ko. Karon matagbaw ko. Dili ko dalam pingos kinabuhi, magandos ko. Way kalipay sa kalibutan tungod kay ako mang alid-an akong kaugalingon paglakaw og subay sa dalag di mayo. Aso maguno na kaasa magyud aning dalana. Ang pagpili sa dala, makapaglaom, imuha, ako ah. Kita'y magbuot. Apan ang Diyos sa ingon, subay ani dalana. Muna ingon si Jeremias, dunay tingog imong madungog sa luyo. Maingon nga, dinhi ka agi ani dalana, tumana siya. So kung makadungog kag tingog sa luyo, nga mag-ingon, nga kini mo'y subaya, nan tumana ang tingog, dikta sa Dios. Muna ingon si David, ngadto ka Solomon, tumana na ang tanan niyang ginasulti. Ang tanan niyang pagtulunan. Sa diha, makapaglaom, nga duha ka dalan ang nasong tubangan, magpili ka asang dalana. Tingali kung magpili ka asa makalipay nimo, yes, of course, pilion nimo to makalipay nimo nga dalan. Apan makapasubo sa Dios. Apan kung gusto nimong makapahimot ka sa Ginoo nga imong maglalalang, nga imong manluluwas, nga imong Ginoo sa kinabuhi, imong subayon ang dalan nga makapahimuot kaniya. Nanonood ko panahon ni Elijah. Samtang si Elijah makapaglaom dito sa Carmel, ang mga katawan sa Israel murabag nindivit ng ilang pag-alagad, di na mutuo sa Ginoo, tuan na nga kang Baal. Grabe yun. Of course, tungod po na ni King Ahab o sa iyahang asawa si Jezebel. Na ang mga tao nga nag-alagad sa Dios kaniadto ning talibagbag, nangawala sa tinuod nga pag-alagad. Ang susunod makapaglaom nga niabot ang panahon nga ilang kanang nabay duel, naay sambunot. Kinsa magyod ang tinuod nga Dios? Ang Dios nga naglalang sa kalibutan o ang Dios nga inyong gilagaran sama sa gilagaran sa mga katawhan daplin suba o diha sa bukid? Ang suma kapaglaom, sa diha nga si Elijah nakighinabi sa mga tao, eh sa kanus-a man gyud moabot ang panahon nga kamo mo desisyon na? Kanus-a man gyud nga ang mga pag-alagad ninyo may insakto? Ang pagsalig may insakto. Naa man noon sila musalig ngadto sa gisimba-simba nga Dios-Dios inay sa tinuod nga Dios. Muna kung imong tanan makapaglaom, ingon sa Unang Hari, Kapitulo 18, versikulo 21. Unang Hari, 18, 21. Naingon dinhi, "How long?" Ah, Elijah came unto all the people. Iyang giadto ang tanang makatawhan ug mingon siya, "Hangtod kanus-a man nga kamo nagduha-duha, nga kamo ana sa duha ka mga hunahuna, hangtod kanus-a man? Kung ang Dios," matud pa niya, "Dios ninyo, sunda siya. Apan kung si Baal man gani, nansunda po siya. Asa man gyud inyong pilion?" Ingon ni siya, "Kung ang Dios inyong gituan nga mo Ginoo ninyo, sunda. Apan kung gituan ninyo nga si Baal mo po Dios sila, sunda." Apan sige mo sa mga tao, wag yun mutubag ang mga tao. Nga naman, tungod kay bisan sila, dili sila kahisgot, kasulti dayon diha-diha, kay walay siguro alam kanila, murag na wala ilang pagsalig sa Ginoo. Tingali, nag-alagad sa Diyos, apan dunay mga pag-antos, na ay mga pangandoy apan di matuman, na dinhita kay atong pangandoy matuman man. Munang dunay mga tao makapaglaom, inay nga moampo sa Ginoo, sila nagpagampo sa Diyos kay murag wa may tubag, dito sila magampo sa yawa. Ah, tubagon sa yawa. Daghan sa mga tao gipangtubag sa yawa. Na ay mga record makapaglaom, nga ilang gibaligya ilang kalag ganto sa yawa. Apan dunay tagal, sa gitagaan takag mo ng mga tuiga, magmalampuson ka, mahimo kang inila, bantugan, apan kuhaon ta kay nagabutan ng tuiga. Dunay tagal. So kini mga tao nga nakadungog kang Elijah, "Hangtod kanus-a man nga kamo nagduha-duha, nga walay klaro nga desisyon? Kung kamo nagtuo nga ang Dios mo ang Dios nga alagaran, alagaran ninyo. Apan kung nagtuo kamo nga si Baal mo inyong sunda, hala, sunda." Apan ang tao, ang makatawhan sa Israel, wa gyud maningog. Muna makaingon ko makapaglaom, ang ato biyang pagpili sa kinabuhi, makaapekto na sa atong kaugmaon. Makaapekto. So kung sa man atong pagpili, piliun na to kanang makahatod ka nato ngadto sa kadaugan. Muna bitaw, ingon din na ang Deuteronomio Kapitulo 30 versikulo 19. Deuteronomio 30:19 sa karon akong gibutang sa imong atubangan. Pagpili ka, kinabuhi, kamatayon. Panalangin, tonglo, gikan sa Dios. So gibutang sa atong atubangan ang duha ka pilianan. Ahaman ta? Kinabuhi, kamatayon. Panalangin o tonglo. Anya matud pa makapaglaom, akong isangpit ang langit karon nga magasaksi sa imuhang pagpili. Gisangpit ako ang langit ug ang yuta nga magasaksi sa imong pagpili nga imong himuon. Apan ang tambag alang kanato magpaglaom sa katapusan po sa versikulo 19, apan pilia ang kinabuhi. Tinuod gipapili ka. Kung asa mang dalana, unsa man nga option imong pilion, apan ang tambag alang kanato, apan pilia ang kinabuhi. Pilia ang kinabuhi. Sunda ang Dios. Sunda ang maglalalang nimo. Sunda ang manluluwas nimo. Apan usay makapaglaom sa kinabuhi, na duha ka mga muhunghong kanato, hunghong sa espiritu sa Ginoo ug hunghong sa espiritu sa yawa. Na usahay atong hatagag pagtagad og bili ang hunghong sa kaway inay nga hunghong sa Ginoo. Mabalaka ka ita. Nga naman, tungod kay sa kadaghanan sa mga katawhan sa kalibutan, gipaswabi nila makapaglaom ang pagpaminaw sa hunghong sa kaaway nga maong yawa. Inay sa dikta sa Dios. Apan si David isa nga ayaw gyud og aliila-ilid, Ayaw gyud ilaid. Ayaw ba ibungol-bungol imong dunggan. Paminawa ang pagtambag sa Dios. Higugmaa siya, sunda lang siya sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ano man, kay dinhi sa kalibutan, makapaglaom, ang sagad makita nato, ang tambag iya sa kaaway mo'y tumanon. Naging na balang kasulatan dinhi sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 44. Sa kamugod, mga anak mo sa inyong amahan. 8.44 sa Juan. Matod pa dinhi, makapaglaom, isa nga, kamo mga anak sa inyong amahan, nga mao ang yawa. Ug niya, gusto niyong sundon siya. Hindi nga kita mosunod sa Ginoo, kita noon, adunay tingo mo sunod sa dikta sa kaaway. Sundon nato ang iyang dikta, ang atong amahan. Tinguha niya, mo po'y atong tinguhaon. Siya bakakon. Ay, wala ba gyud mga bakakon makatug langit? Siya bakakon. O niya mato pa dinhi, tungod kay siya mo ang amahan sa mga bakak. Karon kung sundo nato ang dikta sa kaaway, mo bitaw nang pagingon sa Ginoo nga kang iba o kang mamatay mo, bukaon mo sa dilioy. Bakakon, amahan sa mga bakak. Ang nakadaot ang makapaglaom, kay ang gisubay kung gisunod yan ang iba, dili ang sulti sa Dios, apan ang sulti sa bitin. Muna ang pagpili nato nining atong panahon, pagpili nato, kita gyud magbuot, asa man atong pilion? Muna sa matag adlaw na imuhungon ka nato, ayaw na gimua. Imo sa ahimua na, malipay ka na. You see? Tagaan tag bahandi sa kalibutan, makapaglaom, ay atong ibaylo ang bahandi sa langit giandam sa Dios. Murag walay bili ang mga butang giandam sa Ginoo kay ang atong gusto matagbaw ta karon sa atong kinabuhi. Naa ang kalipay sa kalibutan. Muna ang bahandi nga gihatag sa kalibutan lahi sa bahandi nga giandam sa Dios alang kanato. Apan usahay madala ta sa lingla sa kaaway. Muna unsa man ito pagpili? Ang pagpili imuha, ang pagpili ako ah. Naunsa man tong pilion? Ang hunghong sa kaaway o hunghong sa Dios? Ang bahandi nga giandam sa Ginoo, ang bahandi sa yuta nga lumalabay lang. Muna makapaglaom, himuon na to ang insakto nga pagpili. Naay mga tips ani unsaon gyud nato pagpili og insakto. Ingon dinhi, tips in choosing the right thing. Unsa may mga pamaagi, tips nato? Ingon dinhi, ang pinakawalay pulos nga butang nga himuon nga ginahimo sa uban kanang magmasublubon ka, mabalak-on ka. Ay wag gini pulos. Ay nagpili ah. Unya ang pinaka dako nga kalipay nga babatan sa tao kanang muhatag ka. Adi bang hatag ka? Nindot dito na muhatag ka no kay malipay ka. Pagtan-aw ninyo sa mga tao nga imong hatagan, malipay, malipay pud ka. Mo nga dunay mga pundok sa mga kababayan na dinhi sa North Central Mindanao Conference nga ang ilang ministeryo manghatag sila og mga pagkaon sa bukid. Maghatag sila og mga tsinilas, manghatag og mga sinina, may kanapod sila yung mga supporter gikan sa gawas sa ilang mga igsuon, mo tigpadala dinhi. Ingko padayon na na. Kay mao na ang makalipay nato, di man tatanan makawali, kamo di mo makawali, na makahimo mo sa pagtabang sa ministeryo, pinagis paghatag. Muna ay pinakadako nga kalipay. Ingon pa gini, ang pinakadako nga kawalan doon. Kung mawala sa kinabuhi, munang mawala ang atong self-respect. Mawa na gani respeto nato, makapaglaom, nana ang mga yaga-yaga, nana ang mga pulong nga dili maayo, mawad-an gyud pinakadako na nga mawala. Kana di na ka tagaan og pagtagad sa mga tao, wa na value imong kinabuhi kay yaga-yagaan ka na lang. Ang sumunay pinakadako ang mawala sa kinabuhi. O gunya dinhi ang pinaka mahinungdanon, makatagbaw, makalipay nga trabaho kubulaton mo ang pagtabang sa uban. That's the most satisfying work. Tabang sa uban. No? Hatag ka, tabang ka. Unya ang pinakabati, laksot nga kagawian sa tao, unsa man ang pagkadalo. Now, kung kani may laksot kayo, pinakabati nga kagawian, naayag himua. Pag manggihatagon, aron ka malipay. Okay? So, ang pinakamaayo og usa ka kana bang mura bag di na kay makita sa kadaghanan. Endangered species na. Unsa man na siya? Ang unsa? Ang mga pangulo nga walay laing tinguha mo ang pagserbisyo. Naay daghang mga pangulo, mga kapaglaom, sa atong panahon karon nga gusto lang silang ibutang nga pangulo aron sila tinahod naa sa taas nga hutong, pero ang pagserbisyo kulang. Walay gana pagserbisyo. Munay pinaka endangered species karon. Mga pangulo, way commitment ug dedikasyon. Sunod, ang pinakadako, makapaglaom, nga diin makatandog kanato, makahatag kanato kadasig, mo ang encouragement. Padasig ta, munay, na bag-o ko, nadasig ko, na lively ko, na ako'y paglaom. Padasigan ta. Ang pinakadako nga problema nga atong sagubangon, nga atong labngunon og dag-on, mo ang kahadlok. Ay, mahadlok ko mo bisita, mahadlok ko mo wali, mahadlok ko, mahadlok tanan. Mo na'y problema makapaglaom. So, kuhaon ta ng kahadlok, naatay Dios nga mutabang kanato. Ug niya ang pinakektibo, makapaglaom, nga tambal aron makatulog ka, mao ang kalinaw sa imong hunahuna. Inighigda nimo, wa kay gununa nga naay mga tao nagdumot nimo, naay mga tao nasuko nimo, makatulog ka, kalinaw sa hunahuna. Ang pinaka kining makaluya nato nga balatian, mga murag to makakripol na to pagayo, mao ang excuses. Ah, kuan man gud, kuan man gud. Pulos ka mga tarungan, kuan man gud. Adi gyud ka na mulambo. Di gyud po ka makapatunog sa ug unsa, makapaglaom og kalipay kay wa man kay mahimo kay kuan man gud, di man gud ko kibalo ana, ay kuan man gud. Reasoning. Unya ang pinaka powerful nga kusog sa kinabuhi mo ang gugma. Muna nga, uno, dos, tres, alsa. Ah, daog siya. Pero ang three, makapaglaom, nagsimbolo sa gugma. I love you. Okay? O niya, niya payuban. Kining tabi-tabi, mo ni makadaot makapaglaom sa relasyon sa kadaghanan. Munang ato ng wadon. Ang pinaka bitawag tag incredible nga computer sa kalibutan, of course, ang atong utok. Muristo na siya, musto nagdagha mga pulong ang atong utok. Ug unya makabala, ang deadliest nga weapon, atong dila. Makapaaway kag amigo, iya yung sa makapasunog gani kag kakahuyan o kanang ang kalinaw mahimong gubot tungod sa imong dila, bantayan kay na. Ang pinaka bati nga butang nga kung wala ni sa kinabuhi, mahimo kang luya kung wa kay paglaom. So papilion nimo ang mga butang nga makaayo nimo, ihiklin to mga butang nga dili maayo. Ug unya ang ato makapaglaom nga duha ka mga ingon sa the most two powerful words, kanang "I can", mahimo na ko na oy. Nahimo niya, mahimo po na ako na. Ah, himuon na to na. Pilion na to, mahimo na ko na. Kaya na ko na. So makapaglaom, madasig ka, mahimo nimo na. Ug unya ang pinakadako nga assets kinabuhi sa tao, ang pagtuo. Kini makapaglaom, ato ning pilion. Makapili ka katong maayo. You can choose the right thing that would make you happy nga makahatag kanimo kadasig sa pagkinabuhi sa yuta. O niya, ang makaparalyze nato makapaglaom nga posisyon, ano, not makaparalyze, ang pinaka mahinungdanon nga makahatag nato igsuon o kanang kadasig mo ang integridad. O niya ang pahiyom mo na ang pinakamaayo nga attire sa tao. O niya ang pinaka powerful makapaglaom nga channel sa komunikasyon, dili ang cellphone, dili ang internet, dili ang atong unsang medium platform dinha, apan ang pag-ampo mo na pinaka powerful nga channel sa komunikasyon. Ampo, may nampuon ta ngadto sa Dios. O unya ang second to the last makapaglaom, ang pinaka contagious nga espiritu, makatakod nga espiritu, kanang enthusiasm, kanang pagkadasig. Magmadasigon ka, mapil ang uban, dasig. Luya na ang tato, nakakabadasigon, katawa, dasig ang tanan. Unya, ang pinaka-importante nga butang sa kinabuhi sa tao, Diyos. Kapag laom nining kagabion, ang Diyos mo'y mahinungdanon sa tanan sa itong kinabuhi. Busa sunda siya. Just follow God. Kung ikaw na sa maayong hunahuna, ang maayong hunahuna, makahatag ka nato sa maayo nga desisyon. Maayo nga pagpili. Muna nga akong ibutang dinhi, ang pagpili nato, mao kini ang atong destinasyon ugma. Kung ang atong pagpili, insakto. Hibawi baya nga ang pagpili sa unang ginikanan, gipili nila ang dikta sa yawa, giabog sila sa Ginoo, o ganyan, hinungdan nga ang tao, adunay kasakit, hinungdan nga ang tao, adunay kamatayon, dahil sa Roma 6, versikulo 23, naingon din na, kay ang bayad sa sala, mao man ang kamatayon. So ato basahon, makapaglaom, Roma 6.23, nagkanayon dinhi, kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios, magunsa, mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi kang Kristo. Buhat. Dunay kamatayon tungod sa sala. Nagkaroon kinsa may sundo nato? Makapaglaom, sundo nato ang Dios, dili ang kaaway. Sundo nato ang pulong sa Ginoo. Atong sundon siya ang tanang talambagan, apan dili ang kaaway. Apan sa ato ng gisulti, usahay manggod kita malingla sa bunghog sa kaaway. Gani tungod kay siya manggoy naghawod karon sa kalibutan. Ay kaduhang Korinto 4 versikulo 4, ingon dinhi kay ang Dios nining kalibutana naga salimbong sa atong hunahuna. O gonya, dili ta motuo. Resulta kini nga di ta kakita sa kahayag may tungod sa maayong balita, ang yawa nagasalimbong sa hunahuna. Gani kung ikaw ana sa Dios, iya pa jud kang agdihon, ayaw diha. Dili ka malipay diha, dirita kay malipay ta. Makapaglaom usahay magunahuna ta ang kalipay sa kalibutan, mo'y atong hatagag pagtagad. Apan hunaw na pag-ayo, nga ang Dios maghatag kanato sa gingharian nga walay katapusan kung kita magasunod kanunay sa iyang tingog. Muna ingon dinhi sa Lucas 18 versikulo 29 kanayo dinha, og si Jesus mitubag kaniya. Kamo sigurado gayon, matud pa niya, nga kung kamo mag pabilin o inyong igsalikway, inyong ipalabi. Ang gugma nyo kanako labaw sa inyong pamilya, labaw sa inyong asawa, labaw sa inyong igsuon nga lalaki, tungod lang sa gingharian sa Dios. Sa ato pa murabag ang atong pagtagad sa pulong sa Ginoo o sa gingharian sa Dios, mas dako kaayong pagtagad kaysa butang nga naa sa atong palibot. Sa kung kana man inyong buhaton, inyo nang himuon tungod lang sa gingharian sa langit. Ingon siya, nan ikaw makabaton sa mga butang nga imong gipangandoy, dili ani taa apan sa umalabot. Nga naman, padayon dinhi tungod kay sa katapusang mga adlaw sa kalibutan, sila unya makabaton sa kinabuhi nga dayon. Makapaglaom, kung sundo na to ang Ginoo, siya maghahatag kanato ugma damlag kinabuhi nga walay katapusan. Kining yuta dapit sa mga luha, apan ang langit usa ka dapit sa kalipay. Kining yuta usa ka dapit sa panagbulag, apan ang langit usa ka dapit sa panagiusa nga wala na'y panagbulagay. Ang akong handom na kagabion, sundo nato ang tingog sa Dios. Subayon nato ang dalan nga iyahan ni Kristo nga maghatod kanato ngadto sa walay katapusan nga kalipay, walay katapusan nga kinabuhi. Mo kana makapaglaom nga atong himuon ang pagsubay sa dalan, ang pagsunod kang Kristo, ang pagtuman sa kalagdaan, kay ihatag niya kanimo, ihatag niya kanako, ihatag niya kanato ang kinabuhi nga walay katapusan.